genting madawata. Okay, maayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhin ining tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mabukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sa mahigala. Brother John Dihito kiniusab si Brother Live Claves. Sa pagpadayon, atong iyon si Brother John alang sa opening prayer. Mga higala magampo kita. Dalampanan nga Diyos sa walay katapusan, na ining taknaa sa kagabihon usab kami maghatag mga pagdahig ug pagpasalamat kanimo. Daghang salamat Ginoo nga sa gihapon nagatugot ka nga kini nga programa magapabilin sa kahanginan. Tuguti nga imong panalanginan kini nga programa ug kini nga estasyon. Panalangini ang mga taong nagapaminaw dad-a sa kahayag sa kamaturan, sila imong tawagon nga magapangalaga diha kanimo. Salamat nga maghatag magtubag sa amo mga pag-ampo tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga listener kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga live. Atong gina-welcome ang tanan. Pwede mo makapadangat mahigala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo dinhi ni Brother John or dinhi sa atong comment section mga higala. Makahimo mo sa pagpadangat sa inyong mga messages aron ato nang basahon no. Kung doon naman pananglit kamo dihay mga pangutana mahitungod sa atong gipanghisgutan sa nanlabay ng panahon, so makahimo mo sa pagpadangat ni higala doon mga follow-up ba or mga reactions or mga pangutana nga inyong gikalibgan sa inyong pagbasa sa balaan na kasulatan. Ato na nga gina-welcome aron tagaan tana og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon. Kumusta pod sa atong mga radio listener nga naminaw through radio? Kutob sa naabot no dinhi sa Negros, diri sa Biliran, diha sa Liti, unya diha sa Camotes Island, maabot po na itong programa diha, unya diri sa Islas Bantayan. Good evening sa makaigsunan nato sa diha sa Malapascua Island, Escarnasa, unya bisan pa man diha sa Isla Sibitngel o sa Isla sa Kinatarkan. Kaninang tanan diha among gina-welcome maingoman sa tanan natong mga viewers karon, mga followers no sa bisan asa mo nga part sa kalibutan, amo kamong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede na mo magpadangat og mensahe higala kay karon taod-taod ato ning pagabasahon ang inyong mga messages before ta moadto sunahan no. Unya congratulations di sa bag-ong nabaptize si Sir Arthur Uliamot o uban siyang misis o makaubanan diha sa Marga, Buena Marga no. Salamat kaayo sa iyong decision sir. Salamat sa iyong decision sa pag-alagad nga nas Ginoo. O niya mga pasubo sab among itunol sa pamilya sa mga Noval og Prasco sa kamatayon ni Ma'am Los Prasco. Condolence no sa pamilya sa mga Noval o mga Prasco family. Condolence sa pamilya ni Pastor Edo Prasco. So kaninyong tanan
pahasubo na gikan dinhi sa aton tulumanon sa kini ang maing balita. O niya, tanan natong naminaw karon, among gihangyo nga atong i-follow kanunay no ang ato nga programa, atong i-like, o niya ato nga i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa parang sila sad makakita o mabless po sila pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, akong ihatag ang panahon una ni Brother John before ta magbasa sa inyong mga mensahe. Well, daghang salamat mga Brother Libe, mga higala, kamo amo gina-welcome dinhin ini nga programa ug sa gihapon kami magpasalamat nga sa inyong pag-unong ug kanunay nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa. Tuuhin ninyo og laomi nga ang panahon o ang oras nga inyong gigamit sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios kini magadala og panalangin sa inyong mga kinabuhi, physical man o sa spiritual. Mark my word. May the Lord God bless you. Okay, mo padayon ta higalasonan. Ato na ning sugdan, hinahinayan natog basa ang mga messages nga ato nga nakita dinhi sa screen. Okay, niya si Sister Jimari Kalapuan. Salamat Sister Jimari sa imong paglab sa ato nga programa. Unya may gabi nimo diha sa Saudi Arabia. Unya niya po si Pastor Rogelio Sabate Edoliberio, malipayong pagpaminaw kaninyong tanan. Unya niya po si Evangelist Mike Rivera. Good evening Kuya John o Kuya Levi. Watching from Leong, Dumanhog, Cebu. So may gabi nimo Brother Mike Rivera. Salamat po sa bag-o nimong teritoryo diya sa Leong, Dumanhog, Cebu. Niasad si Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa imong paglab sa ato nga program o niya sa pag-pray sa ato nga programa. Nato po nakita dinhi si Brother Michael Olahi. Brother Michael, maayong gabi. Iyang mensahe, maayong gabi mga brad. Kumusta naman mo karon? Ni Ami, naminaw karon from Olahi family. Okay, asa man karon Brother Michael, nauli ka diha sa kuan dinhi sa Meron intahan sila Cebu o ban sa iyong pamilya, no? ato ni Cebu. Tani Cebu niya. Ambot og nakapanganak na baka ang iyang buutan og pinalagang asawa si Rose. Maayong gabiin na lang ninyo diha tanan Brother Michael. Okay, ni asad si Eleuterio Lagarisa. Go. Go ro niyang mensahe diri. Niya po si Jerry Villamor. More power sa inyong program mga brad. So, more power also Brother Jerry. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa mga kaigsuunan tigpaminaw og sa mga nagbiyo nining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. May gabi diha Saudi Arabia, Brother Ronilo. Niya po si Belinda Lohira Tirana, blessed. Niya po si Jocelyn Abiliar Espinosa. Good evening po, watching from Katayngan, Masbate. Niya sad si Mrs. Alex Liaban, mayong gabi ninyo diha, Brad John o Brad Libby. Lakip ang tanang nagtanaw sa live program. Okay. Ato pong nakita dinhi si MG Estoy. Good evening sa tanang naminaw sa programa sa radio. Okay, good evening po Brother MG or brother ba ni or babae ba ni or lalaki ba ni siya. So, good evening. O niya, ato ning tagdon ang pikas o na nga screen. Kaya ato lang ipuli-puli alang sa mga kahigalaan natong kaigsunan nga nag-like ang uban nag-send og heart, no? Nag-love sa atong programa. Aritas mga nag-like ni si Brother Rufino Moreno, Erlinda Neri Estaura, Abner Dualio, Eleuterio Lagarisa, Gad Binsig, Mrs. Alex Liaban, Nikon Guande Bueno. Niya asad si
Ronilo Itang, Belinda Lohira Tirana, Scout Ranger Senior, Narcipi Pilayo Edoliberio, Evangelist Mike Rivera, Kinjik Makilan, Anaclito Lucerna Senior, Basilio Tiro Notarion Jr., Evelyn Mainit, Rex Bicamon Likigan, Jerry Villamor, Dailin Tununing Abrese, Lowell Nodalo Estrira, Anisito Presilias, niya po si Helen Romagos Ilarcusa, si Jimare Kalapuan, o niya Mirifel Vargas, Elgira Cesar. Okay, maunay ato mga nakita din sa screen, mga nag-like o mga nag-love sa ato nga program. So thank you kaayo sa inyong makanunayon nga pagpakiguban sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. Maghinaot mi nga kanunay mong makiguban. Okay, pwede gihapon mo makapadala higala og mga messages kay ato lang pagabasahon karong taod-taod ang inyong mensahe. Pwede direkta mo mag-message sa mga number namo ni Brother John. Pwede sa diri mo diretso sa comment section nato, no? Dinhi sa ato nga live broadcast mga higala. So kaninyong tanan among mga suki, mga pinalanggan tigpaminaw. Welcome, welcome, welcome kamo karon kabihona. Okay, Brother John, basi na kay kadugang kay mo basa tas pangutana. Okay, adto lang tas pangutana, Brother Libby, para may taas-taas nga panahon. So niay pangutana nga ato nga tagdon karon. Ang pangutana matud pa dinhi nga yung gabi ni ako'y pangutana sa inyo. Nganong magsigi man mugwali nga mobalik ang Ginoo? Nagkaistorya ba mo? Gikan kang dismi. Ngano man kuno magsige mo tagwali ba John nga mobalik ang Ginoo? Nagkaistorya ba kuno tag ang Ginoo? Okay, mo ni iya nga gipangutana dinhi sa atong programa niya. Kamo diha mga pinalangga namon tigpaminaw. Kung naamoy mga tampo, mga dugang tubag nini nga pangutana ni Dismin amoy katubag, so send dayon mo og mensahe diri sa atong comment section. Pwede sa among mga number ni Brother John aron ang inyong mga tubag nga inyong i-share mga higala mabasa nato unya mapadangat ngadto sa mga nangutana or sa mga kaigsunan kahigalaan nato nga doon na sa sulusama nga pangutana. Okay, atong ihatag ang panahon ka Brother John. Daghang salamat sa nangutana kinsa ni si Disme, Sister Disme, murag babae man ni no. Sister Disme, daghang kaayong salamat sa imong pangutana. Nganong nagsige mamo og gwali nga mobalik ang Ginoo? Nagkaistorya ba mo? Nawa, nindot ning imong pangutana. Pero kining pangutanahan nimo katapusan diris ubos, nagkaistorya ba mo? Personally, wala. Pero kung imong gibasa ang pulong sa Dios, assuming nga nagkaistoryahay mo og ang Ginoo, tanawa, Juan Kapitulo 1, versikulo 1, sa sinugdan mauna ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Tandaan na, ang Juan 17:17 nagyon balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Balikon ko kung nagbasa ka sa balaang kasulatan ingon nga kini pulong sa Dios, assuming nga nagkaistorya mo og ang Dios, but personally wala, kay dili pa panahon nga imong ikaistorya ang Dios naong ug naong. Well, mahitungod sa among pagwali nga si Kristo mobalik, kana kay maoy gipamatuod dinhis balaang kasulatan. Timan nga kini nga programa based on the Bible kini siya. Unya gipamatuod sa Biblia nga si Kristo o ang Ginoo mobalik. Ug kay gipamatuod man sa Biblia nga ang Ginoo mobalik, mausay gipamatuod ni ining programa nga inyong ginapamatian.
Paminawi kuno kining gihisgutan sumala sa Buhat Kapitulo 1 versikulo 9 ngadto sa 11 ingon niini ang nahisulat nag-ingon dinhi ha. Ug sa nakasulti na siya niini samtang na nagtan-aw sila na isa siya sa kahitasan o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa pagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagatutok sa langit? Kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka. Kung kami diri nagsigi man og wali nga mubalik ang Ginoo kana kay ang amo nga handom nga kamo mahibalo nga mubalik ang Ginoo ug kay amo manggiwali tungod kana kay gipamatuod dinhi sa balaang kasulatan ug ang balaang kasulatan kini siya giila ingon nga pulong sa Dios. Nagsulti balikan ko Juan 17:17 balaan na sila pinagi sa kamaturan ang imong pulong mao ang kamaturan. Busa kung ginawali man namo nga si Kristo mubalik kana tungod kay maoy gipamatuod sa pulong sa Dios. Ang pinadayag kapitulo 22 versikulo 12 mismo si Kristo nagpamatuod, muanhi ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Busa ang tao timan-i nga maunay balikan ni Kristo unya maghatag siyag balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Sunod, mubalik si Kristo aron tumano ni Kristo ang iyang gisaad sa iyang mga sumusunod. Juan 14:1 ngadto sa 3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan duna ditoy daghang puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, ug kun makaadto na ako og makaandam og luna alang kaninyo, muanhi. Sa ubang bersyon ngingon mubalik ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Busa ang pangutana nimo nga nganong sige mamigwali nga mobalik ang Ginoo kana tungod kay maoy gipamatuod dinhi sa Biblia nga siya mobalik. Asang gihisgutan kaganina, mobalik siya aron paghatag og balos ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Og mobalik si Kristo aron tumano niya iyang saad nga ang mga matarong adunay puloy-anan nga gitaganas Ginoo diha sa gingharian sa langit. Karon kung ato pang dugangan ang mga pagpasabot dinhi sa Biblia mahitungod sa pagbalik ni Kristo, Mateo kapitulo 25 bersikulo 31, 32, 33 ug 34 gisulti. Ug inig-abot na unya sa anak sa tao. Kaning anak sa tao ang gipasabot niini referido kini ngadto kang Kristo. Ug inig-abot na unya sa anak sa tao, tandaan nato, na siya magaling uban sa tanang mga manlulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo, dili siya mag-inusara niining pag-anhi niya sa kalibutan, kundili muuban kaniya ang mga manlulunda sa langit. Ug unya siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tandaan nato na nga si Kristo magalingkod diha sa iyang mahimayaon nga trono. Ug unya
Matud pa sa 32, siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa karniro ug sa kanding ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Buot ipasabot nga sa pagbalik ni Kristo, duha lang ka grupo o duha ka pundok ang tao, karniro o kanding. Buot pasabot matarong og dautan. Tungod niya na, nag-ingon sa 33, og ang mga karniro anha sa iyang tuo og ang mga kanding anha sa iyang wala. So mabahin lang sa duha. Sa 34 nag-ingon, og ang hari magaingon diha sa iyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Busa, kung amo mang ginawali nga mobalik ang Ginoo, kana tungod kay maoy gipamatuod dinhi sa Biblia. Tandaan nato na, sa pagbalik unya sa Ginoo, magahatag siya og balos ngadtos matag usa, sumala siyang binuhatan. Sa pagbalik unya sa Ginoo, tumano niya ang iyang gisaad nga daghan nga mga puluhianan diha sa balay siyang amahan. Sunod sa pagbalik sa Ginoo, mauning panahuna unya nga siya magalingkod siyang mahimayaong trono o ang mga matarong moingon siya, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pas pagkatukod sa kalibutan. Daghan nga mga pamatuod dinhi sa Biblia mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Usa niining gipamatuod nga sa pagbalik ni Kristo ang mga patay, mga banhaw sila. But ipasabot nga ang mga patay wala pa diha sa langit, wala pa po'y naa sa impyerno. Kay unsa may iyang banhaon kung ang mga matarong tuwa naglangit, unya ang mga dautan tuwa sa impyerno. Banhaon niya kung pamatian ninyo ang Juan Kapitulo 5 versikulo 28 ug 29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Kinsa maning naas lubong, dili ba ang mga patay? Ngayon ang tanan nga nasa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. But ipasabot sa mga taong mga nangamatay sa pagbalik ni Kristo, madautan man umatarong, wala pa ang mga matarong didto sa langit, wala pasad ang mga dautan didto sa impyerno, kay sa pagbalik ni Kristo giingon. Matud pa akong balikan Juan 5:28 ug 29 nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong ay siyempre ang naa sa lubong ang mga patay, ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Sa pagbalik ni Kristo, usa lamang ka lugar o dapit, diha sa mga lubong, sumatarong og dautan sa pagbalik ni Kristo mga banhaw. So wala ginagiuyunan sa Biblia nga ang mga nangamatay karon tuan nas impyerno, tuas purgatorio o tuan nas langit, kay ang gipasabot sa bersikulo nga atong gihisgutan, ang mga nangamatay naa pa sa ilang mga lubnganan. Pamatiin ninyo ang dugang pamahayag ni Apostol Pablo sumala sa nahaunang Tesalonika Kapitulo 4 versikulo 16 ug 17. Ginaingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically, kini siya gitawag og first resurrection, kay ang Biblia nagtudlo og duha
akamatang sa pagkabanhaw, nga ang unang pagabanhawon ang mga matarong. That is a first resurrection. And the second resurrection, ikaduhang pagkabanhaw, nga ang pagabanhawon ang mga daotan. So sa laktod paggasulti, atong tagaan og pagsabot nga ang hatagan pag-una og atensyon sa pagbalik ni Kristo ang mga matarong og ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Unya sa 17 nag-ingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin kay dili man tanang tao patay inigbalik sa Ginoo na amay mga buhi nga mahabilin pagasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan ug sa ingon niini magapakig-uban na kita sa tanang panahon. Atong suliton sa pagsabot sa pagbalik ni Kristo, dili siya mutunob ni ining yutaa. Naa lamang siya ibabaw sa mga panganod kinuyugan sa mga manulunda sa langit, og ang mga nangamatay nga mga matarong mo'y una nga mabanhaw, og ang mga matarong nga buhi nga naabtan sa pagbalik ni Kristo sa atong ginabasa na sa puwangon sila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. So kadtong mga nangamatay nga mga matarong bisan dautan, pagbalik ni Kristo banhawon to sila, pero ang unang pagabanhawon ang mga matarong. Unya ang naabtan nga mga buhi dili na to sila mamatay pa, og unya maunsa na lang to sila ang kadtong mga buhi uban sa mga matarong nga patay nga gipangbanhaw matud pa sa puwangon sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo diha ibabaw sa kahanginan. Nganuman dili man siya mutunob ning yutaa, naa lang sa ibabaw mo hinungdan tagbuon sugaton ang Ginoo diha ibabaw sa kapanganuran. Kinsa ang musugat? Ang mga matarong nga mga buhi nga gibanhaw ug ang mga ang mga matarong nga patay nga gibanhaw ug ang mga matarong nga buhi sa puwangon sa panganod ug sugaton ang Ginoo diha ibabaw sa kahanginan. Karon unsa man ang mahimong estado unya niining panahona sa mga nangamatay ug sa mga buhi? Pamatiin ninyo ang nahunang Korinto kapitulo 15 versikulo 50 ngadto sa 53 nagingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Tandaan, sa pagbalik sa Ginoo dili tanan patay, naapoy buhay, pero ang tanan mga usab. Sa unsa man ang pagkausab, ipadayon na tog hisgot ang nahisgutang mga bersikulo nagingon sa kalit sa usa ka pagpamilok. Sa English na siya imong tan-aw naging the twinkling of an eye, sa pagpamilok lang sa mata. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay, remember og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot. So kadtong mga matarong nga mga nangamatay, banhaon sila sa lawas nga dili na madunot, meaning dili na mamatay. Nagingon og matud pa nga sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot. Unya ang sunod nga pagkasulti nagon og kita nga mga buhi pang mabilin, ningong og kita mga usab. Sa unsa man nga mausab, mautro ba? Nagingon 53, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, og kining lawas nga mamatay ra pagailisan unya og lawas nga dili na mamatay. Og niining panahona unya mauna ni ang kahigayunan nga matuman ang gimithi o gipangandoy sa kadaghanan nga moadto og langit, dili kay kamatay moadto nas langit, dili kay himuag daghang mga pagpangadji moatag mga indulhensya para maadto og langit, no, kay ang pag-adto og langit gibasi kana sa imong mga binuhatan.
ang imong binuhatan mo'y basihan kung angay bagay ka ba, takos ka ba didto sa langit. Unya kung atong basahon sa atong gibasa na nga ilisan sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay ang kadtong mga patay nga gibanhaw og unya ang naabtang buhi nagingon kita mga usab. Sa diha nga mailisa na sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay, mauna ni ito na ang tamang pagkakataon nga ang tao madayon na gyud ang iyang gimithi nga moadtog langit. Pinadayag kapitulo 11 versikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka mag-usog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Meaning nga ang mga dautan makasaksi, makakita nga magtan-aw sila sa mga matarong nga gisapwang sa mga panganod paingon sa langit. Dunay mga tao, dunay pundok nga dili gyud moadto og langit. Kay anhira sila ining yutaa. So kini sila unya ang magasaksi sa mga taong gisapwang sa panganod paingon sa langit. Tanawa 11:12 akong balikan, matud pa nga gingo dinhi unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og unya ang ilang mga kaaway. Remember, og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So ang mga dautan makasaksi sila niadtong mga taong gisapuang sa panganod paingon sa langit. Busa usas mga mahimong makaluluoy unya kanang mga taong dili gyud moadto og langit, kay anhiragid sila aning kalibutan na, aning yuta kay sila'y manunod sa dagkong mga balay, mga dagkong mga building, ay mga tao nga nag-whisper may tungod anang mga puntuha. Pero luoy, kay magtan-aw sila nga sinapuang sa panganod paingon sa langit ang mga matarong. Nga naman, naay puloy anan nga gitagana ni Kristo, Juan 14, 1 ngadto sa 3. Karon kay kana unyang mga panahona mo anim ngano moingon tang luoy kaayo na sila, kay nadala ra man pud na sa pamatuod sa ilang mga lider, pero dili man na mo gipamatuod sa Biblia. Kay kining yutaa, kining kalibutan na dili man ni mahitabo nga mapanunod nila kay tunawon man ni sa kalayo. So balik usa ta kadali aber sa mga taong gisapuang sa panganod paingon sa langit. Ang mga dautan magtan-aw sa mga matarong nga gisapuang sa panganod paingon sa langit. Sa pagbalik ni Kristo, ang tao duha lang ka pundok, duha lang ka bahin, karnirog kanding matarong og dautan. Busa kanang tao nga dili gyud moadto og langit makasaksig magtan-aw lang unya na. Unya didto sa langit gisulti sa pinadayag 21:27 nagingon, apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon. Unsa may nakahugaw sa tao? Ang sala sumala sa Herwianon 10:10. Karon unsa may sala? Sumala sa nang Juan 3:4, ang sala mao ang paglapas sa sugo. Busa daghan rong mga taong nagsimba, nagampo ng alagad sa Ginoo nga nabulit sa sala, nabulit sa kahugawan tungod sa ilang pagkamalinapason sa kasuguan sa Dios. Unya klaro ang gisulti nga didto sa langit walay pasudlon ang nagabatasan sa malaway o ang mahugaw. Nganong naghugaw-hugaw man sila kay nagsigig pakasala kay gilapas ang sugo sa Dios. Og matud pa ni nagabatasan sa malaway kana mga ngilad og mga kinaiya, mga ngilad og mga batasan delikado na. Og unya kun dili nagapamakak mo nang kining mga bakakon, delikado gyud na ning mga bakakon. Wa noy luna didto sa gingharian sa langit. Karon
kay duna may mahabilin ni adtong mga taong gisapang sa panganod paingon sa langit, kay anhira sila dinhis kalibutan, sila nay manunod sa dagkong mga building, mga nindot nga mga balay, nagtimaan-timaan na sila. Siguro mura ba og naghallucination na lang gyud hinuon kay base na sa pagtudlo sa ilang mga leader ug wa na itudlo sa Biblia. Karon kining yutaa, kining kalibutana nga ilang gihandom, nga ilang panag-iyahon. Doon na bitaw ko'y libro nga nabasa nga gitawag How Can You Live the Paradise on Earth? Unsaon nimo pagpuyo sa paraisong yuta? Kining yuta sumala sa Isayas gitagna ng daan unya wa ra bay propeta sa Dios nga mutagna og baka kasagaran matinuod gyud why di tinuod basta propeta sa Dios. Unya nag-ingon dinhi sumala sa gisgutan sa 9:19 sa Isayas, ingon niini ang gisulti balikon ko, basta propeta sa Dios ang magapanagna ug ang mosulti matuman kay iya kana sa Dios. O niya ang gisulti sa 9:19, ang yuta nasunog tungod sa kaligutgot ni Jehova. Mao nang planos Ginoo, pero ang plano sa tao musunod sila ning yutaa, pero tungod sa kaligot-got ni Jehova kining yutaa sunugon nya dayon ra og pauli sa pangatarungan nga way kamaturan nga simbolikal. Og kay simbolikal imong pangatan-on og unsay kahulugan wa poy ikasulti. Sumuning inguni ang yuta nasunog tungod sa kaligot-got ni Jehova sa mga panon ug ang katawhan nga himong ingon sa sugnod sa kalayo. Mga unsa ang mga tao mahisama sa sugnod sa kalayo? Naaba mo dinhay mga kahoy nga inugsugnod panahong maghikay mo? Unsa man na isugnod ra na sa kalayo, maunay mahitabo sa mga taong dili mo adtog langit, maunay mahitabo sa mga taong nga naghandom sa mga butang ni ining kalibutana. Mahimo silang sugnod sa kalayo. Dugang pangkalambuan ug kamaturan. Heray kaduhang Pedro 3:10 ngadto sa 12 ang gisulti dinhi nag-ingon matud pa. 3:10 ngadto sa 12, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihang kainit ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat niini. Unsay mahitabo ning yuta? Sunugon. Unsa pay laing sunugon ug ang mga buhat niini. Niining yutaan ay mga buhat, building, nay mga balay, nindot kaayo, minilyon ang ilang gasto, pero unsaon ra na unya tungod sa kaligot-got sa Dios pagasunugon. Og unya naghisgot dinhi sumala sa 11, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Unsay gikinahanglan kay tunawon maning kalibutanas kalayo magkinabuhi sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Makalaom ka ba nga nagkinabuhi ka sa pagkabalaan o pagkadiosnon samtang imong gisupak ang kabubuton sa Dios? Pag-ingon sa Dios nga igpapahulay Sabado, ang igpapahulay nga imong gisunod Domingo, kabubuton pabaguna sa Dios. Pag-ingon sa Dios ayaw pagkaon sa mga mahugaw, ay nato nga kanini ang ning kaon pa ba kanana ang gisunod ba na nimo kabubuton pa ba na sa Dios kaong kag bisan unsa karon imong gisupak ang napulo ka sugo kabubuton pa ba na sa Dios dili na. Nag-ingon sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon pagkinahanglanon gayud ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon nga magapaabot ug magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ang pagatunawon matud pa nini ang mga langit ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Mahitabo gayud kini kay di man makak ang Dios. Muna nga ang Dios sigala nagtagana og puloy-anan sa iyang mga katawan dili niining yutaa kundili didto sa langit. Juan 14 kanana ang
1 ngadto sa 3. Mamalandong kahigala sa tin-aw og klaro nga pagpasabot sa pulong sa Dios dinhis balaang kasulatan. Balikon ko, nganong nagawali kami kanunay nga si Kristo o ang Ginoo mobalik kana tungod kay maoy gipamatuod o gisulti na hisulat dinhi sa Biblia ug kini nga programa nga inyong ginapamatian nagtudlo sa ginatudlo dinhis balaang kasulatan. Salamat sa imong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mabuhay ka. Well, si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Okay, Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. So, ato ta pagpadayon sunan higala ato sa ning tagdon ang mga mensahe nga nagpungasi no dinhi sa ato nga programa. Ato ning pangbasahon. Okay, ni si Remedios Dijeto. Paniya ang iyang si nang miding na. mensahe. Sila na miding. Minaw mapudong sila sa Ninang Linda ug si Ninong Samuel diya sa Kabangkalan. No? Salamat kayo. Nang miding. Yang mensahe, good evening, Brad John o Brad Libby. Good evening, Mr. Remedios. Niapod si Pedrito Dinglasa sa Rigumba. Unsa man inyong relihiyon, mga sir? Seventh-day Adventist. Nag-replyan ni Brother Ronilo Itang, yung siya nga sa programa ni sa mga Seventh-day Adventist. Good. Brother, God bless. Yan niya si Dong Bob Ritoya. Good evening, Dong Libby, Dong John. Happy watching from Manga, Tuburan, Cebu. Salamat kayo, Bob. Nipod si Mrs. Alex Liaban, ang pagbalik ni Kristo o sa kadakong kalipay sa tanang mga matarong. Amen. Apan alang sa dili matarong o sa kadakong kagulanan. Tinuod yun na. It's true. Anya, unsa man nagpalo up to pangutana si Pedrito Dinglasa. Niya ay iyang pangutana siya nga ingon din nga salamat sa tubag, bro. Yung pasalamatan si Brother Ronilo Itang. Doon ako'y pangutana unta. Matubag ninyo ang inyo bang relihiyon makalawas o dili? So, tagaan ta ni siguro ang panahon niya, Brad John? Bahimong ugma sa gabi, ugma sa buntag, ug kiningkuan kay kuha magud ni naamantay pangutana nga gitubag gud ron yan na insert man na nga pangutana sa karon na sulod diha. So asay imong desisyon Brad Libby, ugma sa buntag sa gabi kay gabi man ron. So ugma sa gabi ato ning tubagon. Brother, ang inyo bang relihiyon unsa makaluwas? Ingon siya doon ako'y pangutana unta matubag ninyo. Ang inyo bang relihiyon makalawas o dili? Okay, ugma sa gabi ha? Timanin na Brother Libby, ang inyo bang relihiyon makaluwas o dili? Okay, ugma sa gabi brother. Pamatiin kay gabi maron paminaw pero ugma sa buntag nasa tay programa from 7 to 9, 2 hours ta. Pero sa gabi man niya ginagawa alas ato ng tubagon ugma sa gabi. Anya niya pod si Brother Jumel Rosasinia. Good evening, Kuya Libby. O Kuya John Alexander Dihito Jr. Kompleto. Okay, mayong gabi ini mo, Dong Jumil. Salamat kayo sa imong kadasig, no? Mayong gabi ni mo diya uban siyong pamili. Winaut pa ang Dios magpanalangin kanimo og sa imong pamilya. Ingon din ni watching from Kadwawan. Kiniapod si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all. Sa gihapon nagsunod nining matuod nga mensahe. God bless kaayo, sir. Kay nahuman na karong adlaw ang among gihimong wali ug may mga nabautismuhan usab. Okay, congratulations sad, no? Aniya pod si Freeway Kaburnay. Good evening, watching from Kuwait. Na dinis Kuwait si Freeway Kaburnay. So, hinaut pa ang Dios, magauban kanimo diha Freeway Kaburnay. Niyasad si Yung Loida. nasa Kuwait. May gabi sa nang taga Kuwait.
Niapod si Eloida Agdalapis Tumakas. God bless to all. Okay, sila ni si Brother Rowell. Nag-start po ito ilang program kaniha, mga alas 6:30. Diya sa Dumangas, Iloilo, sa FM radio. Niya po si Jody Rich sa Mulihon dito. Pads, may gabi ni mo diya. Mga gabi pa rin dong. Niya po si, pag-minsay si Eloida Agdalapis Tumakas. Good evening, watching from Short FM 101.5 Dumangas. Salamat kayo. So, karon nagsugod din sila. Pag-start gani nagtanaw sa itong programa. Niya Pedrito Dinglasa, Sigumba, ang inyo bang relihiyon makaluwas o dili? Okay, amo na ni nga tagaan og pagtagad, Brother Pedrito, ugma sa gabi At ang niya sad si Gay Charis Lopez. God be with you, Brad Libby and Brad John. Good evening, everyone. Niya pod si Roland Niri Ginon, Brad Libby ug Brad John, maayong gabi kaninyo diha sa inyong tulumanon sa radyo. Ilabi na diri sa Metro Manila ug diha sa Cebu ug Mindanao ug sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo. Okay, niya pod si Navigator Flores. Good evening sa tanan watching from Rio Tuba, Palawan. Okay, good evening no, Brother Navigator Flores. Okay, Brother Pedrito Dinglasa, imo ni balik-balik imo misa dinhi. Ugma sa gabi ni matubag ang imo nga pangutana tungod kay na may pangutana atong gitubag karon. Nya ug mas buntag na po'y schedule pangutana. Ano ni pa atong tanaw sunahan niya pod si Gloria Ferrer Canada. sa Canada ni. Good PM, Brad John ug Brad Libby watching. Salamat kaayo, Sister Gloria. Kanya regards sa imong tibok family. Niya ani pagyoy mensahe si Pedrito si Sarigumba asa mabasa sa Biblia nga propeta si Ellen G. White. Okay, wa kay mabasa ana. Ang mabasa ang gasa nga gihatag sa Dios sa iyang iglesia 4:11 Episo. Nasa igasa ang uban mga pastor magtutudlo, mga ebanghilista, mga apostoles o propeta. So kana nga gasa naangko na ni Mrs. White. Okay, ni Apod si Juderis sa Mulihon dito. Good evening mga Pads. I'm watching. God bless. So salamat kaayo Pads. Ni Apod si Lane of Keria. Good evening sa tanan. Ni Apod si Roldan Bartolata. Salamat sa imo nga pag-pray. O niya ni Apod si Lini L. Sibay. Good evening. God bless. Amen. Si Joe Bayo Inganyo. Nag-send siya og heart. Salamat kaayo. So, arita speaker sa tuning tagdon makadiyot ang atong mga kahigalaan. Okay, gamay na malang kay tagpanahon. So, muadto na tahigalan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana nga atong gitagad karon naghisgot mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. Ingon sa dinhi yung gabi ni ako'y pangutana sa inyo nganong magsigi manmog wali nga mobalik ang Ginoo. Nagkaistorya ba mo? Gikan kang disme. Okay, salamat no. Personally, wa may mag-istorya sa Ginoo. Pero ang iyang mga pulong diya sa Biblia, nagsulti ka nato. Di lang kami ang gisultihan, kundi apel tang tanan kay ang Biblia pulong minis Ginoo. O niya, paminawi ako basahon na niya. Si Kristo gyud ang namulong nga mobalik yun siya ni kalibutan. Ako basahon dinhi sa libros gipadayag adinto basahon sa pulong sa Dios nga Biblia. Kapitulo 22. Wa may lain ang kapitulo sumpay ani kay ang pinadayag Kutob Remas kapitulo 22. Pero nani sakop nga 21 ka mga bersikulo ang kapitulo 22. Nining 21 ka bersikulo na ay tulo nga gibalik-balik ni Ginusos ang iyang sulti nga mobalik siya. Tanaw ang Biblia. Mao ni akong basahon na ang 7.
Miingon si Hesus, siya gud miingon, hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao nga nagtuman sa gipang-ingon sa Dios nga nasulat niini nga libro. Tiyan mo na, siya gyud ang miingon, si Jesus ang miingon. Kinsay bulahan? Bulahan ang tao nga nagtuman sa gipang-ingon sa Dios nga nasulat niini nga libro. Kadtong gipang-ingon sa Ginoo dinhi nasulat sa libro ni Biblia. Mo'y bulahan sa pagbalik ni Kristo. Ang napulo kasugo sinulat ginas Dios kay iya yung kaugalihon tudlo gani nagkulit ana. Yung ubang mga libro sa Biblia ubang masulat niya mga pulong kana nga gitugas sa Dios ngadto sa balaan nga mga tao. Unya bulahan ang tao matud pa sa ni Ginosos ang nagtuman sa gipang-ingon sa nasulat nini nga libro. Ikaduha nga saad niya iyang gisulti sa bersikulo 12. Miingon si Jesus, paminaw kamo, sa dili madugay mobalik na ako, og dadon ko ang ganti, nga alang sa matag usa, sumala sa iyang mga binuhatan. Siya po nang misulti. Unang kami diri Bible based, ung naway pangutana atong i-base sa Bible, no? Ang pangutana, naghisgot man, gisultihan ba mo? Gisultihan ni Ginosos, pinaagi siya mga pulong din sa Biblia. Kayam ning mga pulong. Gaingon siya din, miingon si Jesus. O di lang kami gisultihan, apel ka, apel tang tanan. Kung sa may gisulti niya, paminaw ka mo, sa di madugay mo, balik na ako, og dadon ko ang ganti nga alang sa matag usa, sumala siyang binuhatan. Ikatulo, last niyang gisulti, sa versikulo 20. Si Jesus mao ang nagpamatuod sa tanan nga nakasulat dinhi, miingon siya, tinuod gayud nga hapit na ako mo balik. Kaya mo na, miingon si Jesus, tinuod gayud nga hapit na ako mo balik. So ang gitudlo namo dinhi nga si Kristo mobalik nga nagwali kay man nga sing mugwali diha mobalik si Kristo gisultihan ba mo gisultihan pinaagi siya mga pulong higala katulog yun gibalik sa katapusang libro aron sa pagpatuo nga tinuod yun nga mobalik si Ginoong Hesus. So atong buhaton kay siya hapit na manubalik ning kalibutana sa Mateo 24 bersikulo 44 nagsugo siya mangandam kamo ang matag usa kay moabot siya sa takna nga wa nato damha. Mangandam ta higala sa pagpangandam, susiha ang Biblia unya tumana ang pulong sa Ginoo. Unya magpaabot sa pagbalik ni Kristo nga magbatinawanon. Wa naman tay time may abot magyud ang kinutuban sa dili pahingpit ta puso natong tulumanon. Ania mga higala ang atong theme song. Mga higala, magampo kita, dalangpanan ug magkagagahom namo nga Dios. Salamat sa